Gironda sa masakaw sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG ang compound ng panagiyan ni Pryde Henry Teves ang igsuon ni 3rd District Congressman Henry Teves diri sa Barangay Caranoche sa lungsod sa Santa Catalina sa Negros Oriental. Kapin sa napo ka mga armas nga walay lisensya ug mga bala ang nakuha. Aduna usay pipila ka mga individual ang gipangdakop kay naghupot og armas. Ang operasyon pinasubay sa programa sa CIDG nga oplan paglalansag Omega batok sa mga armas nga walay lisensya o kaha expired ang lisensya. Wala matud pa kini kalabutan sa Rigamo case. Niyang report. Alas 6 ganang buntag ipatuman sa CIDG ang search warrant sa compound sa mga Teves. Diin napatik ang pangalan ni Pryde Henry Teves, igsuon ni Congressman Henry Teves Jr. Hugot nga seguridad ang ipatuman sa CIDG, PNP ug AFP. Walay gitugutang makagawas sa maong compound, apil na ang mga trabahante sa sugar milling sa sulod sa compound. Gididan usab ang mga sakop sa media ang makasulod. Sa pagkikinabis sa media, gikumpirmar ni Attorney Thomas Valmonte sa CIDG nga giukay sa mga operatiba ang mga balay sa sulod sa compound apil na ang sugar milling. Giklaro ni Attorney Valmonte nga ang ilang operasyon pinasubay sa programa sa CIDG nga plan paglalansag Omega patok sa mga armas nga walay lisensya o expired ang lisensya. Matod niya, wala kuno kini kalambigitan sa Digamo case. This operation is actually implementation of search warrant. This is for illegal possession of firearms. In the search warrant, there are several firearms that were delineated and enumerated. So, yun ang subject ng search. Dugang ni Valmonte, inisyal nga nakuha sa raiding team ang di mobus sa napo ka mga armas. Tulo nini ang long firearms o rifles. Nakuha usab ang mga ammunitions, apil na ang 9mm, 45 pistols, shotgun ug M14. Mato ni Attorney Valmonte nga illegally possess ang maong mga armas nga nakuha sa usa ka bahay sa maong compound. Gisiksiksab ang ubang pahin sa compound nga posibleng kataguan sa mga armas, apil na ang sugar milling. Dugang ni Attorney Valmonte nga nakakuha sila og mga impormasyon nga naa sa tugkaran o luyos sa mga balay gingong gilubong ang mga armas. Samtang dunay nasikop ang CIDG operatives nga matod pa may dalang mga armas ug usa kanila nagboluntaryong pagtahan sa iyang armas. Wa si Pryde Henry Teves sa lugar diha gipatuman ang raid. Sumapa ni Attorney Valmonte kagahapon lang nagkuha ang search warrant gikan sa korte sa Mandawi. Base usab sa asoy sa usa ka informant nga dunay mga illegal firearms sa sulod sa compound. Based on information, ito yung mga tinataguan ng mga armas. Based on the informants, mga inutusan. Wapay pamahayag ang kampo ni Pryde Henry Teves kalabot sa gilusad nga pagpangronda sa ilahang propiedad. Kauban si Marlon Milgaso og Alfonso Bliss. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.